Tay kwarta ni. Si Ampo pa, mo balik ng kanahan. Di na lang ta mangawat eh. Kaya ako din jud ko ganahan mangawat. Kabito magbago ko na tayo, mag-usap na tas nung kinabuhi ay kay. Di ta mangawat ha, bantay bitaw usbo ni mo ipoy ako Ah, din di na jud ko. kita mangawat ay kay bad na. Kanay mga plano pangawat. May pagkato nang gitrabaho na sweldo na taron. Mabito na ka sweldo na unta ta. Nya karon di lang siguro ta mangawat kay nanapi ungo atong balaya pud ato tong balik dito. Mga gani. Daot ra ba ko sige ginukla na ito ungo ah. Kapod mangawat po ka diha ra pong balaya pod. Sa mga mangawat ron nya laan na Di na lagi matrabaho na ta. Ah, bitaw na. Uy, bro. Oh, bro Makoy. Nasuroy lagi ka dre. Wa pala ta ka ni ari, di ta ka maabot. Ay na lang ko nimo Makoy, iba ko ni Ari kay mangutang na pud ka. Pastilan gid, bro. Wa jud ka masayo, bro. Kung na may kwarta bro, pa-forma ko bi. Nawa mangutang ka lagi bagaag ig naong nimo eh. O ganahan ka mga kwarta. Pwede ka na mo imong trabahante. Mga trabahante. Ta 500 imong adlaw. May bahante tang adlaw. Og duha ka adlaw, 2 days na. Unya bro, unsa man ang trabaho ah, bro? Ikaw, kung sa ipatrabaho na mo si Muha, ay sige reklamo kay amo man nimo. Kami may musweldo si Muha. Bale, we're the boss and you're the best. You're the best. Ang imong trabaho, mangawat ra gid ka maoros ayaw na ra eh. O makakawat ka, bahinan mi nimo. Oh, Tagaan po ka na mo. 50-50. 50-50 ba? Dahil sa good bro. Oh, ay boss. Ako may alanganin bro, papriso pa lang noon ko ani. Ay gadok mapriso ka bisag nakas prisuhan, sweldado gyapon ka namo. Kay kay pananglitan, og habang buhay ka dito, di ni gawas nimo. Daghang ikag kwarta dato na kay ka. Ay haya sa buang di pa So kada. di pa ka na. Ah sige boss, kano saan ko magsugod boss? Karon na boss. Karon dayon sa may dugayan nimo di ay. Kita ka ng kahoya. Tara kahoya. Liko ka diri sa wa, disilya. O di sili ha. Inig unahan na nagamay, liko ka sto, di mano. O di mano. Og mo straight ka, di malas ka. O di malas. Pa di mano kita na kay nang swerte di. Ay kabalakaan ang balaya kay kanang balaya, sweet to mina wa gyud taw ana. Pwede ra mas abroad. Oh, abroad. Unya boss, sige boss. Wala man kay tao, moadto na ko. Sige, ikaw na. Basta ayog straight ka, di malas na, di mano gyud. O pakadabot bag din ha. Mo ni ingon lang busing nga, wa man gini haligi hapit, wa man gini hapit makawat. Uy, kani sakto kay box. Si Goldly. Hindi sakto kani. Sakto na guro niyo eh. Buybay na guro galing. Ano man? Ikaw sa? Diyan lang may Ay, klaro ninyo mga bro eh. Ingon mo, eh, tao. Nakaman lagi. Kabugo ni mo Makoy oy. Niingon mi nga way tao, sakto na pero wa mi niingon nga wa pay ungo diha. Malamang Makoy na ni ungo kay dugay naman ang balaya. Saman, nakanadada. Kaya ato tungaan na yun, bahino na to. Na ako'y nada bro. Pero, inyuha lang na eh. Basin unguon na ko ani, di ba na to ah. Di ari ka to tungaon. Hihinay ya, bro. Sa Ah, ni Makoy wa man ni unod oy. Kinsa ispro kukoy. Sprama. Ispro kukoy. Eh, hari naman. Kuy kita ngaon kami. Uy. Sa ni Makoy, wa man ni unod. Spraket, Isprotek. Iskrano. Matay duda jud ang ungo di bro mekaniko, bro. Ano man? Nasa nawan ko na yung mga gamit na yung mga alins. Sakto na nay bulins. Mo ganyan na handbrakins. Sa naman? Uy ka ba? Iuli ni dito be nya. Inig-uli nimo. Pag magbalik ayaw ni mga mekaniko na unsa naman sa ka man nagkuha oy. Kawatan ba ta dili ka mekaniko? Iuli ato. Oh, Makoy oy. Ah, malao rin kami uli na dito. Okay, na yung ungo dito. Bahalag niyo ako yung kwarta. Eh, kamu lang agun to, di bahalag niyo. Klaro na ito mga boss. Sugo na may ungo dito. Di, agun ko na mo ato dito. Di ari ka tungaon. Sa Sa ni Makoy wa man ni unod Makoy oy. Ispro kutoy. Spraken ni. Delete, delete, delete. Voice prekitik dia. Kasagbugo ano. Action. Kaya ni Ano man to? Sa man mo koy, wa man unod oy. Unsa man ni? Esperado. Ay, katawa ni man. Voice prekitik. na nagbibot mo daw. Kangkong. Kangkang. Para man. Naya, bro. Saba ni Makoy, wa man ni unod Makoy oy, sa ni isprokotoy. Isprokoy. Saba ni Makoy, wa man ni unod. Sprakit. Isprotek. Eskrano. Prano. Prano. Would like to take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer.